Ronda Hanon. Maria, naunsa ka? Nay, nadangguhan ko si Lolo nga naa siya gilubong na kahon sa akong tugaran nga iyang ipakuha ka nako. Unsa man kana na? Wala ko kahibalo, Nay, kung sa kadto nga kahon. Kuyugi ko, Nay, atong pangitaon. Grabe ang Kailoy. Nay, tinuod yun akong nadangguhan. Mao kini ang kahon na ligawas sa akong danggo. Nanlibaw akong balahibo na. Unsa ka ang sulod, anak? Atong ablihan, Nay. Usa ka karaang libro, Nay. Akong giluto. Unsa ka na imong giluto na? Humba kini, Nay. Na, adunay kuwang sa imong giluto. Unsa ang kulang, Nay? Asa ang recipe nga imong nakit-an? Maog na ang libro nga dugay ko nang gipanita. Kay ana adha nakabutang ang recipe sa lami ang humba sa imong lolo nga si Anding Andres. Kabalo ba ka, apo? Siya ang pinakailadong manglutuay ug lami ang humba diri sa ronda. Patanawa daw ko, apo. Gugmay, kulang sa gugma ang inyong pagluto. Maukini ang timali, apo. Bisag-unsa pa kakumpleto sa ricados ug walay gugma sa pagluto. Dili gawas ang tinuod nga kalami sa imong giluto nga humba.
1, 2, and 3.